Good morning mga guys. So karon kay as you can see murag pang adventure kay kog outfit kay mga dumi og Pampam Falls. So kato lang mag-video ra ko niya pag abot sa akong uyab para siya na mag-video sa motor while gabiyahin eh. Bye bye. So banana ko akong uyab guys. Here she is. Igo na may palit og sudan para mato na dayan mi. Ako yatag sa iya ha. Bye bye. Lara? Hi! Say hi to my vlog! Hi, Mon! Nagtugta sa bukid. Saan eh? Ay, saan yan? Sulod ko lang. Sup mga guys. Dire mo agi. Nahangakaan eh.
Bilis hangat. Siya hangak, sakit sa tuhod. Hindi ko no. Palit ka ana, mag-vlog. Paana dili dara. Dara pa. Oo. Napo dra, napo dire. Saan na Gali, di sa ta sakit diri sa ta. Hinihinay sa ta, hinihinay lang. Last naman dito, ikuran ka. Kami sa ikaduha nga mga falls. Sige, kung tawag mo mo. Ikaduha nga falls? Ambot. Ay, giti kayo. Add ko be, add ko. Hala. Yung saan ini mo? Picture siya ba kayo na siya Facebook? Picture kay profile na yun ba? Sige, send din mo ah. Ay, Facebook na mo. Ay, boys, nanday, cute. Cute man. Ba? Uy, asan na Simon? Hello, bis. Ay. Balikan po! Sino ko? Balikan mo. Anak ko. Nagbibira ko. Ha? Saman. Lord. Makumulong ko! Grabe ko na. Ayun ba? Ayun pa sa Galang na lang. Galong na dira? Ako lang. Pwede mo join? Wow, ano sila siya? Wow. Ayaw naman siya. Hi, tita. Hi. Ako ang iho ni Ray. Papa. Klaro kayo. Let's go, motherfuckers. Galong. Ah. Move like butter. Naray gunitanan ay daghan ko. Chris, go. Ako ni Ibilin. Yung mada. Grabe. Grabe ang adventure na to, guys. Pauli namin guys. Wala namin ka-video dito kay delikado kaayo. Mahulog niyang camera. So karon mo uli nami. Grabe. Enjoy kaayo. Enjoy ka lab. Wala. Ay, enggak do eh. Ihangak ra di ay. Pati akong kilig pa. Bilang mo. Ayigin mo pag sinilas. Huwag nga ni kung mag-adventure mo. Kay grabe. Dapat magpiliin. So among nabayad kay Kahago lang. wala. So may nabayad. Energy lang. Energy lang inyo ibayad dayon. Inyong bayad sa kamo, pila inyo ibayad sa tour guide na may mga bata mo tabang. Dayon, kato lang. Pauli nami din maligo, di matug kay kapoy nami. Thank you kaayo kung naabot ka diri. Dayon, shout out di ay. Shout out. Kami mo res ka to akong gisend lab. Ha? Kami mo res ka to akong gisend. Saan ko gisend? Ito mga picture. Picture nga. Shout out sa akong mga friends. Ano ka ba? Wow. Shout out sa katong nag-comment guys. Sila ang Lau, LRV, LRV to? Wala sila. Lowry, o sa'yo ngalan nila, Lowry May? Larry B. Shout out kay Lowry V.
kay Boss Chair, Dibon. kay Divon, kay ug katong duha ka Axel? Nasi Axel. wala. Isa dito. Katong duha ka riders. Ako ray ibutan diri. Uy, sa muna ay dapat ilang Limot ko sangan basta katong mountain bike o katong CX moto unsa to. Kato lang. CX Thank you for watching Motovlog. guys. Bye bye. Signing off.